Dungan sa pagsiguro nga mapanalipdan ang demokratikong proseso, panahon sa butuhan ug mapadayon ang kalinaw ug kahusay. Inay nga mudapig sa bisan kinsa nga kandidato ang kapulisan, gipahimangnuan sa labaw sa Philippine National Police ang tanang local police units nga dili mudapig sa bisan unsang partisan. Gani sigon ni Police Neco Mades Oliver Jr., Director sa General Santos City Police Office. Usam matud pa kini sa ilang kakulian dungan sa pagsiguro nga mamahimong hapsay ang dagan sa umaabot nga piniliay. Gipaniguro sab sa opisyal ngadto sa iyang mga nasakupan nga ang tanan kinahanglan musunod sa balaod dungan sa pagpatabang nila ngadto sa publiko sa pakig-alayon kanila o galing adunay mga illegal nga aktibidades bisan pa man nga PNP personnel ang lambigit. Walang ito yung political colors sa atong mga politiko, labi na kay doon lang atong filing sa atong election period. So, apolitical ang atong kapulisan. Diligid mo hatag o pabor sa usa o sa usa nga grupo nga iyang gusto. Instead, tutok lang siya sa fair and square sa iyang serbisyo para dili ta makabayulit sa Comelec resolution o sa atong national policy nga dili makapilapil. Nasayran nga takda na karong unang simana sa Oktubre ang Certificate Filing of Candidacy sa mga kandidato. Samtang Commission on Election Region 12, mamahimong mogamit na og automated counting machine o galing ma-distribute na kini sa tag sa kariyon. Isip usa kini sa lakang sa ahensya sa pagsiguro sa seguridad ug malikayan ang pagpanlimbong ug masiguro nga kung ang datos peke o dili. Sa karon ginapailawom naman matud pa ang mga naisgutang ekipo sa inspeksyon aron masiguro nga anaa kini sa maayong kondisyon. Unlike atong barangay election nga manual naman ito no, itong gaging 2022. Pero this time, next year, later of 2025, it will be a fully automated election. Mahinumdum na lang sa opisyal sa mga kasamtangan nga wala pa makaparehistro nga magparehistro na sila tungod hangtod Setyembre ning tuigan na lang kini sa mga pribadong mall ingon man sa mga opisina sa Comelec. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.